Ang atong tubag sa Salmo ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Unsa man ni siya, present or future? Unsay tense ani niya? Present or future tense? Mosinggit unta. Future? Usa ni siya ka future. Pangandoy. Sa inyong paminaw, gikuan man gi pangandoy man wap agani matao si Kristo. Sa inyong paminaw, natuman o natuman na nakabuot na nga ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Kamo unsa man mo kabahin mo sa kalibutan o dili? Kada adlaw unsa inyong gisinggit, kalipay o panghupaw? Daghan kayrong mga ginikanan igbuntag pulandan. Ay, hupaw na nganuan. Tan-aos mga anak, porting tapulana. Lingi ispalibot, porting hugawa. Di apay banang gahago kay porting hubuga. Igtan-aos bugasan, kagulkol na. Unsao man ana, di apay mga ugangan, siging libak, may kayong pamatyon. Manghupaw ambot ka ning pare, di ba ka ni manghupaw? Ing panghupaw, sus, gamayag halin sa slat. Kanus apat ta makasugod anig tukod sa atong kumbinto nga 3,357 slots pa maning nahalin sa DOPS. Pero kung naatay Ginoo, moingon kita, salamat Lord, na anay 3,357 nga halin nga slots. Di ba? Ato din pakpakan. Di ta manghupaw, syunan ka ng 3,357 atong halin. Nya napagid ako kayong igbabaligya, 50,643 pa. Abunda kay ta sa supply sa slots. Ang ako narong tawag sa mga kanabitang sigig palit og slot, gitawag na nako sila mga slotters. Inga rin kay dito inigpa-picture baka nang inighuman akong misa dinhir mas ato wa may magpa-picture dinhi. Didma man kay ko ninyo pero ato ko magmisa sa laing mga parokya, laing mga lugar, ighuman ginas misa, hugop gina. Nya, ingon din na sila, pwede sigong palit og slot, dire mga slotters, dire mo. Kadang mga dili slotters, paawahi mo. Karing mga slotters, unahon tani. Kanus amanta, mahimong malipayon na tinud-anay. Matod pa ni Kristo, ang mutuo kanako, dili na gyud gutumon, dili na gyud uhawon. Kanabitang basic need nato matubag og matubag gani ang atong basic need or needs makasinggit kita sa kalipay. Nya si Kristo kay nahibaw mag-unsay atong basic needs. Kagutom o kauhaw kinahanglang tagbaon. Kagutom nga lawasnon, kauhaw nga lawasnon, o kagutom nga espirituhanon or kagutom nga or kauhaw nga espirituhanon. Duha baya ang atong gipakaon, ang atong lawas o ang atong kalag? Kumusta marong inyong lawas? Wa gigutom? Sakto mos kaon? Mailhan mo sa nga lawas din sakto kaon hinoon kay. Tumpi-tumpi mang bilbil din. Pero kaning sakto mos kuan, wa mo ma-dehydrate, sakto mos pag-inom og tubig. Kana ra ba kunong kuwang inom og tubig mag-UTI. Anang tambal sa UTI, sa una na UTI ko. Ingong doktor, tambal ani pader, inom gyud tubig labing -2 ka galon kada adlaw, pastilan lagi.
Hinoon tulo ka adlaw, wa na, nawa siya. Pero pastang sa muka sa sige, mura na tagtuburan sa tubig ba. Sige yung inom, hotdagin ng 2 ka galon. Kay ang tubig makawagtang rin sa atong UTI. Siya, di lang tika taga-tambal, o mas na itambal ng klaro, kuha na lang, inom lang tubig. Nakupastilan dok, sige tanig pangi, inig pangi, imni na sa 2 ka baso, inig magpangi, imni na sa 2 ka baso, niya sige pangi, sige inom 2 ka baso, mo sobra hapit mabuto sa kabaril, di bitaw. Ang tubig, importante po na, wa na tay tubig, pawa na gitay kalipay. Mao na, si Kristo ni presentar siyang kaugalingon, ako mao ang tinuod nga pan, tuulan mo nako, di na gid mo uhawon, di na mo gutomon. Muna ang tinuod nga makasinggit og kalipay sa tibuok kalibutan, maora gyud ang nagsunod sa Ginoo, ang nituo ni Kristo. Wa kita motuo ni Kristo, di kita magsunod sa Ginoo, bisag unsa kadaghana sa atong nakabot nga mga kalampusan sa kinabuhi nianing kalibutana, wa gyud tay bation nga kalipay. Ambot ang ato mga politicians karon ba karon mga adlaw, unsa kay gasinggit ba ka sila sa kalipay, no? Ha? Kung tan-aw nako angayan gid silang mosinggit og kalipay ngano man, siya nang kay nakagasto sila tagpila ka milyon, tagpila ka bilyon, kadakuan ang kwarta, ha? No? Sakto ba ko? Sato pa, blessed kay sila. Og nituo lang gid sila ba nga ang Ginoo mo ay naghatag sa tanan. Nakagasto gud sila ingon ana, ya naka-organize sila mga rally nga nindot kaayo, daghan kay manambong, madinhi man sa barangay or mahimo mas munisipyo or sa lungsod or sa probinsya. Daghan kay sila mga tao nga magsigi og tambong sa ilang mga rally, kanindot ana. Lipay mga ko dinhi nga manimba kada adlaw, balik-balik lang naong ba, di na hapit mo hogs kolekta. Kaya sige lang sa balik-balik, naugha na ba, pero og mo to lagi ta Ginoo, ay kamo sige magimog hogs kolekta, nahotdan mo, tanawa ng mga way hughogs kolekta, di ba? Inigingon nimo pautang atag kwarta diha dai sa way kwarta. Wa gidayon na. Sa to pa hurot yang kwarta, pero kamo ingnon dai wa pabaylo ata diha kwarta, pila man mo gi una din pangutana. Basta nagtuo ka Ginoo, di ka ingon way kwarta. Ang una gid mong isulti pila man. Inigingon 10,000 unta. Wa. Dewa ko 10,000, di ako 10 pesos. Hata. At least, dangi mong panginahanglan, gamay na lang. Padagod na ako, God, palit mong slot. Kanang mga way Ginoo silang kasing-kasing. Moingon na, way kwarta, sige, baligyan ng slot. Para rin na siya diyang parokya. Dako dyo kayo mong sayo pa na. Moingon mo, para rin na siyang parokya. Sigtukod ang mga building. Maana mo no, ang uban. Pero kamo din yung nanimbawa mo, anak. Dako ninyong kalipay nga mo palit mo, no? Hasta niya to mga online parishioners, dako na lang kalipay. Pero ang kanang uban nga nagtanaw las layo, sige mo lang siya panukod, kadagko na iya mga gasto, Sus mo, kakita pa lang mo sa mga dagko kayong establishments, sama ng Kapitolyo, sama ana mga dagko kayong mga gipanghimo at tumog Japan, Singapore at tumog mga dagkong nasod, pagkadagkuas mga building at tumog Dubai, pastan tagasas mga building, di ba? Gigastuhan ng kwarta, wa nganong ila man ang gigastuhan, tubag kanang ato mga karsada porting dagkuan na karon, lapad na kayo. Ngahapon ngadto ko sa Kawayan Dalagit, dagko na kayo mga daan ba, sige yung trabaho, wa nagigastuhin, agigastuhan na, wa ngano man para pagarbo, dili oy, para sa kaayuhan.
Ang atong makita kada gid nato hatag para sa katilingban, para sa kaayuhan. Ang tao nga maghimog maayo, malipayon. Ang tao nga maghimog dautan, kusmuron ginagnaw. Nya kay si Kristo man mao ang pinakamaayo sa tanan, ug mosunod ta niya, mahimo sang maayo ang atong kinabuhi. Malipayon ta kanunay. Nya kinsa man ning mga tawhana nga dili uhawon ang motuo ni Kristo. Tanawa ra gud ang mga apostoles nga nituo ni Kristo, gikalagutan sila. Si Saulo, si San Pablo man si Saulo ba? Si Saulo mo'y unang nagpatay o kauban sa nagpatay, kay siya may niuyon, kay mura man ni siya young officer. Niuyon siya ni himog pag-uyon, ni pirma ba nga patyan ni Esteban ang magtotoo. Kung atong balikan o giun sa pagpatay si Esteban, giun sa man to, gibato hangtod namatay. Samtang gibato si Esteban, niingon siya, tanawa, naabli ang langit, nakita nako ang anak sa Dios nga naglingkod sa tuo sa Amahan. Samtang gibato siya ba, kita siya Ginoo. Nga naman, kaya ngiyang kasing-kasing puno man sa kaayo, wa may dautan. Kita siya Ginoo, kana mga asawa nga buotan kayo, nya makabana nag-animal kay tanan, nya kulataho na, makakita na Ginoo. Labi nag mga buslot na dining yang agtang sa kulata, mga gisi na, iparok pagyud na, kita na Ginoo. No, ini kuyap ana, kakita na magkuha na siya, mura na siya tuas langit. At least tingin ninyo, huwag digin mo mo to. Imposible na pa diroy, kasakit anak, kulatahon ka, o lagi, kung mag-imagine ka nga wa kay Ginoo, pero na kay Ginoo, kita jud kaniya, bisan pagdihas taliwala, si San, kuan di ay, kanides, Lorenzo Ruiz. Ay man to, Lorenzo Ruiz. Awa na dahil din atong gibutan ato sambag. Unya, unsa mayang nakita samtang gitorture siya, kita sa siya sa Ginoo. Motong naingon siya, bisag tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi, sige ra jud kog balik-balik ani, kay nga naman kakita man kog Ginoo. Nya kalipay ang bation. Si Felipe kaning gisgutan sa unang pagbasa, matud pa dirib si San Pablo o si Saulo, sige naglutos nagkatibulaag ang mga disciples, pero nagkatibulaag sila nangadtos lain-laing lugar, kay milikay dito sa Jerusalem, nagdala og unsa man kahadlok o kalipay. Ngano siguro mo? Nagdalag kahadlok o kalipay? Ambot karon taga Ukraine, giatake man sila sa nang gubat nya, namakwit man na sila. Unsa kay gidala ni silang kasing-kasing, kahadlok o kalipay? Mura sa mong nakaadto da. Kung kita naatay Ginoo, bisag asa pa ta ibutan, di kita magdalag kahadlok sa atong kasing-kasing kalipay. Muna si Felipe, gihisgutan diri, napunta in taon siya ngadto sa Samaria, pero pag abot niya sa Samaria, dito sa usa ka syudad, nagsangyaw siya sa kalipay nga naa niya, ug matod pa diri, busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Siya nga gilutos, siya nga nawad-an og pamilya, siya nga nawad-an og balay, nagpanglingi pagyod kay naa ang mga naglutos kaniya, naghatag og kalipay sa mga taong wa lutusan. Pagka-imposible unta, no? Mao na makasinggit Dios kalipay ang tibok kalibutan, basta na ay Ginoo, basta mutuo Ginoo, kay ang dad-on di ay aning mga tawhana kalipay. Lingian na imong tupad be. Ingnaon say daan mo ron, kabalaka o kalipay. Sige, pangutan ako nun. Ang saroy na adya sa imong kasing-kasing. Inigabot ninyo dito sa inyong balay, unsay dad-on ninyo gikan dinhi padong sa inyong balay? Kasuko o kalipay? Manyaro wa pa to mamangon dito mga buang-buang dagko. Di mo magyaw-yaw. Ay, bantay ha.
O nya ro gigabot nimo didto natuog pa imong bana, nibagting ang cellphone imong gibasa, uy ang kabit man di ay niingon morning B. Wake you na. Anya og mabasa na nimo unsa man? Unsa may imong ihatag sa imong bana? Ha? Oda tanawa. Og maingon ka, masuko ko pa diri. Awa day ka magdahag kalipay. Nagdaday ka kasuko. Mao na imong ihatag dito ng imong bana. Way bratong akong na gi-counseling ba pagbasa gid sa asawa kay ang bana ba naligo. Nya padung na ra ba sila sa ilang silver anniversary? Ligo ang bana ba? Di ang iya sang anak na 9-year-old nagkalingaw sa abli-abli sa cellphone kay kanang bata mga batanon basta kahikap nag cellphone kuto-kuto mo lang ng kamot anang pangabli sus nakaabli mag mga ng communication ba sa usa ka babae sweet man kaayo nakakaon na ka ana ba di pakus elevator padong pakus kantin siya amping ha palit kag isda patis bukog kay basig mabukog ka ano ba sweet ka kasulay mo anak mo mga asawa giingnan mo sa inyong bana dahil amping ana ha mabukog niya ka na anak ka nakasuway mo anak wow ini kabukog ni patakam sa kaglamoy di kasaba na noong ka pero kato sweet kayo sus gitawag ko mami look at this ayang bana to ligo katakanta taw yang bana ligo dito so katano unsa pa dia unsa pa dia makita day asig yung kabgab ang kaning bata iyang tan-awon ang gisend tan-awon sa niya ang reply ana sus iyang gipangtanaw paggawa sa iyang bana taghoy-taghoy pa intahon gikan sa siawir tamparoson bitag ditso da sa cellphone sus grabe hapit sila magpinatyanay kaya nga naman ang da sa iyang kasing-kasing isip asawa kasuko garbo ana kay kalipay pa to moingon gito siya hala no may gidning mo share og joy ang akong bana lagi na siya inigawas to uy congratulations daghan gikagishiringan na nindot kay kamudag text sunan ka imo gud siyang ingnon nga hinay ha mabukog ka nindot ay bebe ayun na akong na ninyo. Kinsa ra may makasulti niini nga kamaong muamping sa iyang kaaway, kamaong mulipay sa iyang kaaway ang nagsunod ra gid ni Kristo. Kay si Kristo bisag gilansang na sa cross ang iya gyapong gilitok amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Kalipay gyapon iyang gihatag. Di ba? Mo na ang mosunod ni Kristo makasinggit yun na ang tibuok kalibutan mosigit unta sa kalipay nganuman pangandoy kini sa mga tao nga nagdala og Ginoo kanabang mga tao nga makaingon kaila pa lang mos Ginoo nagsunod pa lang mos Ginoo malipayon gyud kaayo mo na mangutanan ako diri padre giunsa man nimo nga dali ra man kaayo simple ra kay kong tubag saman sunod lang tas Ginoo Padir nganong gamay pa man ni ang slat nga nahalin. Way nagsunod sa Ginoo. Ginay manindog na ta. Mga igsoon, masaligon sa pagkamanggihatagon og sa gahom sa Dios, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan magpadayon sa iyang pagsaksi o pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, maangayong magapod-apod sa mga butang sa kalibutan, ilabi na ngadto sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nahisalaag, makatultol na sa tinuod nga dalan, nga mao si Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
nga ang mga masakiton malig-on pinaagi sa ilang pagdawat ni Kristo diha sa Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga mihalin na, ilabi na sa atong mga gihandom karon, makaambit sa bangkiti nga giandam alang kanila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, gipadala mo ang imong bugtong anak nganhi kanamo. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.